Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rini Obra o Atty. Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Ira, 19 years old, usa ka single mom, o gitago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong sitwasyon o sa lalaki nga nakapamabdos nako. Nga tawgon ta lang og Jeyo. Aron niyo isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, kinsa man na lalaki nga imong kuyog-kuyog ha, Ira? Kaya nakakita sa ka may kuyog ng laki. Oh, nakakita sa dayon kang inahanak ka? Wa ka gyud kabadlong ni atong anak? Nakabata pa ni? Maupay pag 18 ini? Ay, oy, kung nakakita sad ko. Ug ako ning gipasidan-an sa Ira, nga hununga na. Kay lisod na kaayo, kung nang imo ng ama na makakita ninyo. Ira, gipasidan-an ti ka. Wa gyud ka mo patuo. Naghuwat ka gyud ang imong amahan mo ni magkasakop ninyo. Tubag o igaga! Tubag! Rese! Gipasidan-an ti kang daan. Nangita gyud kang sakit sa lawas, Ira. Na, huwat yung kang madapatan, di nadapatan yung ka. Kinsa man to, ha? Si Jeyo pa. Unsa? Jeyo! Mauna, Jeyo. Magbuwag na lang ta. Kaya dili pa gusto nga itong mga ginikanan nga mag-uyab-uyab ko. Masugot lang sabday ka nga magbuwag ta, Ira. Sa may mahimo na to. Nga dili man gusto ang ako mga ginikanan. Kasi yun, magtaban ta. Magtaban ta. Basta di lang ta magbuwag, Ira. Jeyo. Punya gabi magatang ko nimo dito sa luyo sa inyong bahay. O karon pa lang, andaman na daan imong mga butang. Kana lang mga importante, mga sinina. Bisan usa lang kabagod. Oh, sige, Jeyo. Maayo lang unta. Huwag dili makabantay silang mama o papa sa akong pagbiya. Kay murag, nilihok na ba to si papa sa akong pagkanaog sa amo, da? Asa naman ni si Gio dapit? Ira! Oh, wala. Nakabantay na siguro si papa sa akong pagbiya. Mudagan ko. Asa naman to si Gio? Oh, Gio! Gio, nakamati ko na si papa sa akong pagbiya sa amo. Dali dayon, abila na yung bag. O managan ta. Ira! Oh. Ganita puyo. Gamay ra ni nga payag. Payag niya sa kong uyuan. Apan wala naman siya mapuyo din kay nagtrabaho naman siya. Kada ta. Ipahimutang na ako imong bag. Gusto ka ning atong kibuhat, Gio? Di man sila gustong mag-uyab ta. May pagmagtaban. Okay ra lagi ta din Dili ti kapasagtan. Ira. Gio? Nga naman ni, matagbuntag, maglain man ang akong ginhawaan. Mabdus ka ako. Ira, Day. Niya na si Gio. Ha? Magduwa na di kabuhan nga huwa ka regla, ha? O kung mo na, masig mabdos ka. Ha? Gikasaban ba ako sa kung iyaan diyang nagkita mi? Kay dito ko si papa nimo sa ilaha. Isong sila. Gipugos sila sa pagpatugan kon hain ko ta. Ikiha ko sa imong papa ang among mga kaliwat. Kay nagtuo ang imong papa nga gitaguan lang ta sa akong pamilya. Unsa?
Pwerte sukuha sa akong mga ginikanan dahil naibaw sila nga nagtaban mi sa akong uyab. O kadugayan, ni mabdos ko. Duha ka buwan ang akong tiyan. Nipauli ko sa amo. Unya, Ay, Ginoo ko. Namabdos ka man dayon. Oy, Ira. pasaylo ako ninyo, ma. Pa. Apan, ni uligid ko sa ato. Aron mangayog pasaylo ninyo. Dili na ko gusto nga mobalik ka pa niya atong laki, ha? Unsa pa? Pero pa, siya ang amahan sa akong anak. Bisa na. Ayaw na pagbalik niya. Kay wa kay maayong kaugmaon niya atong lalaki, ha? Siya din nakang balik na ko. Sa pagkakaroon lang, Gio. Kay mga anak pabaya ko. Unya o amtay kwarta. Sila si Papa ug Mama ramang kuno ang bahala sa akong pagpanganak. Bahala ka diya, eh. Bahala na kag-anak ka mga anak. Kuhatag lang ako ni Mog. Kondo na ko'y kwarta. Bye. Hello? Gio time sa good istorya. Hello? Hello? Gio pod, uy. Dili maminaw. Sa mga mahitabo na ako, nagpanganak na ako. Unsa? Mauna, ma. Wa na makontak na ako si Gio sukat ko ng anak. Katurang kausangan, nihatag siya og 500. So, wa pa ko manganak. Uy, ayaw pamugos. Asagdahe itong amahan sa mga anak, kaway klaro. Irehistro ta ka ng bataan, gabagda sa apelyido ni Papa nimo. Ma. Hapit na sad mahurot ang gatas ni Inday. Ugwa na sa jay dayaper. Maikog naman ko nga magsigig pangayan ng mama o papa, eh. Unsa ka ha? Kuno ato ko sa ilang Gio. Oh, bahala na lang, eh. Mangayo ko og sustento sa bata sa pamilya nilang Gio. Muadto ko sa ila, sa bukid nun. Asa mang rehistro aning bata? Anak man ka ni Sako Mangod. Di ara ate, oh. Oh, malagi ni magdala sa mga apelyido. Kuan, wa man ko ni ato si Gio sa pagparehistro sa bata, ate. Kunya, nga nung may ani ka pa man di ay sa amo o mangayo og sustento sa bata. Nga di man di ay na mo igunsa ning bata, ah. Ate, Isa ate? Gio? Atubangan ang inahan ko no sa imong anak. Nya dihang gipangitaan ako sa rehistro sa bata. Di man imong apelyido ang nabutan sa rehistro sa bata. Nya mangayo ra ba kuno na sa sustento? Mo ba? Oh, di ko masuportahan ng bata, eh. Di man akong apelido ang gidani, ana. Ipausab sana ninyo ang apelido, ana. Gio? Nasuko ang igsoon sa amahan sa akong anak nako. Kay ngano kuno nga mangayo ko og suporta sa bata nga dili man kuno ni ilang kaliwat kay wa magda sa ilang apelyido. Og nagkabuwag gid mi sa amahan sa akong anak. Og karon lisod kaayo ko nga nagpadako sa akong anak nga ako rang usa. Kay dili man gid mo suporta ang amahan sa akong anak. Kay dili lagi kuno iyang apelyido ang gida sa bata. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, angayan ba kung mangayo og suporta sa amahan sa akong anak? Bisan pa man kung dili iyang apelyido ang gida sa bata? Ikaduhang pangutana, dili kuno siya mohatag og sustento kay dili iyang apelyido ang gida sa bata. Pwede ba di ay na? Ikatulong pangutana, pwede ba di ay nga mapausab namo ang apelyido sa akong anak nga usa ka tuig naman siya? Og may bayad ba ang pagpausab og apelyido? Mga pila man sad. Ikaw pa to katapusang pangutana. Pwede ko ba makasuhan ang amahan sa akong anak kung dili gid siya masuporta? Mapriso ba siya? Unsa man sang kasuha? Og asa man ko buduol?
palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ira. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, problema sa mga ginadiling droga, problema sa inyong pumilya, problema sa inyong higala, sa inyong kapuyo, sa inyong bana, sa inyong karelasyon, or even problema sa inyong trabahoan, sa inyong kaugalingon, ipadagid na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga, kini ang akong Suliran Official Writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Oy, wa man gihatag sa ato ang letter sender ihang address, pero gipadani niya sa kini ang akong Suliran Official Writers page. Ato siyang tawgon sa pangalan nga si Ira. Si Ira, nisuwat ni nato, kabahin kay nilayas man dinis Ira. Kay nakigtabag sa iyahang uyab. Perting suko as iyang ginikanan. Uy, alangan, kisa may di masuko, no? Namabdos pag yun Ira. Pag duha ka buwan sa iyahang tiyan, agoy, ning paulis ila. Apan wa siya pabalikas iyang ginikanan sa iyahang kaipon nga si Jeyo. Nasuko si Jeyo maunang wala na magtarong og suporta sa bata. Hilabi na nga ang bata wa magdala sa iyahang apelido. Nisuway pa unta siya adto ilang Jeyo apan nasuko usab ang kaliwat ni Jeyo pagkakita sa rehistro sa bata nga di ilahang apelido ang gidala sa bata. Wa kini nila ilha nga kaliwat og nagkabuwag yun sila. Pastilan ka mabawras rasons pagkabuwag tungod lang wa nagdag apelido na unsa. Unang pangutana, angayan ba kung mangayo og suporta sa amahan sa akong anak bisan pa man kun dili ilang apelido ang gidala sa bata? Una sa tanan, ang balaod manggod nato nag-ingon nga kung ang bata illegitimate child, ang apelido manggod sa mama ang automatic niyang dalhon. So nganong mga suko man mong pamilya ni Jeyo nga wa magda sa inyong apelido, di manggod na siya muda siyang apelido kung di ninyo i-acknowledge, no? Di mo pirma sa likod anang birth certificate. Kay ngano man wa man na naminyo ni si Ira o si Jeyo. Kasimpol sa inyong rason nga nagdumot mo. Kasimpol sa solusyon. Ug ang apelido lang. No, di man mo angay masuko. Kay inig parehistro ana. Wa man sila date of marriage. Kay wa man sila nakasal. Di natural di na magdas apelido. Naunsa. O gusto gyud mo insister. Adi, usbo na to mausab man na. Pwede man na i-acknowledge ni Gio nga siya'y papa. Kabayan sa pangutana ni Ira kung pwede ba siyang mangayog suporta, ang akong tubag ana, yes. Of course, Y-E-S, yes. Dako jud kayong yes, nga naman, kay wa man na magdepende ang obligasyon sa papa nga mosuporta sa bata kung nakadabas yang apelido wa. Ang importante is iyahang giangkon nga siya'y papa. Unya, baski wa dito, unsa may atong proof nga ning angkon, ngano nga suko man mo, nga wa magdasin yung apelido, di kibaw mong inyo, di ba? Ang bata, edi humang storya, ending, pangayog suporta. Ikaduhang pangutana, di kuno siya muhatag og sustento kay di niya apelido ang gidala sa bata. Pwede ba di ay na? Ngano magdepende man ang imuhang obligasyon kung madaba sa apelido nimo ang bata or dili. Like I said, ang ato rag yung pangutana kinsay papa. Ang tubag ana si Jeyo. End of story. Tapos ang usapan. Ang muhatag og suporta, obligado ba? Yes. Ang papa, kinsay papa balik si Jeyo. O di ba hatag jud kag suporta? Wa na mag-ingon nga kay abi dili imong apelido or wa magdas ang imong apelido dili ikay amahan. Papel man na adto tas kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Nga ikaw, maski wa ang imong apelido didto, ikaw ang papa. Ug ning angkon ka nga ikaw pod ang iyahang papa. Therefore automatic obligado ka nga mangayog obligado ka nga muhatag og sustento kung mangayog suporta or sustento si Ira sa inyong bata. Sunod, pangutana, pwede pa ba di ay nga mapausab na mo ang apelyido sa akong anak nga usa ka tuig naman siya? Ug may bayad ba ang pagpausab sa apelyido pila man sad? Okay. Ang proseso manggod ana is kanang gitawag nato nga acknowledgement of paternity. Meaning to say si Jeyo ning angkon siya yang i-acknowledge nga iyahana ang bata ug mutugot siya nga dalhon ang iyahang apelyido.
And therefore, at that point in time, pwede nang makadala ang inyong bata sa apelido ni Jeyo. Now, unsaon man na, muadtura mo sa local civil registrar. Fill upan ang katong back portion, katong akong lingon ninyo sa birth certificate, mag-fill up mo balik. Sa atubangan, isuwat pod angan sa amahan, blangkuhan ang date of marriage, kay wa man nakasal, meaning to say, na ay papa, of course, gigawas, gisuwat na kung kinsay papa, pero wa ni sila naminyo, mo nang sa likod nga portion, ang papa mo pirma nga, magpamatuod nga siya ang papa, ako ning anak, o mutugot ko nga, magdani siya sa akong apelido, o si Ira pod nga inahan, moingon pod nga ako inahan, mutugot po kong dalhon sa ako ang anak ang apelido sa papa aning bataa. Pilay magasto, ang gasto ra gid anak pagpanotaryo, di kabot man siguro 1,000 inyong magasto para anak mahuman ang proseso og makakuha og maisyuhan mong bag-o nga birth certificate. Dali ra kaayo na siya adto ra mo kanang local civil registrar. Di ginaangay lalisan, di na kinahanglan rason para maghubot mo, no? Katapos ang pangutana, pwede ko bang makasuhan ng amahan sa akong anak kung dili gud mo suporta? Mapriso ba siya unsa man sang kasuha ug asa man kumuduol? Now, kung suporta lang gid ang ato ang pangayoon, wala gyoy traces nga giabusahan ka, no? Nay commit, walay dita makaingon nga he did violence against nimo ug sa bata wa lang gid mo suporta, then this is just an ordinary case for child support nga di kinahanglan mapriso. Ayaw sad og ipapriso si Jeyo. Mangayo kag suporta, unya imong ipapriso, asa man na siya trabaho sud prisuhan. Unsaon man niya paghatag og sustento, imong ipapriso, di ba? So ay ipapriso, pangayo ilang gyud og sustento. Og maginahi-gahi, sige dinha nato siya sampulan. Pero karong panahon na papanubaga sa siya sa iyahang obligasyon, isip amahan sa inyong bata, pinaagi sa pagkiha og child support. Asa ka mo duol na kinahanglan jud kag abogado ani diring dapita. Kung silingan mo o iparbarangay lang sa para mahusay mo, no? Kung kumasuryahan ra ninyo, madara na ninyong istorya, ayaw na lang mo kiha-kiha kay para wa mo'y gubot. Kay kaning issue sa support, pwede ra gyud na ninyo masuryahan. No puros gud mo ginikanan, kibaw gud mo nga nagbunga tong inyong binuhatan. So, barugi na ninyong duha ang inyong obligasyon pagkamama o pagkapapa ng inyong anak. Ug nagbuwag mangganing mo, aw sige na lang. Mao naman kanay gidangatan ning ending naman ng inyong relasyon. Pero naaman mo'y bagong nahimo nga relasyon, ang inyong relasyon sa bata. And naaman mo'y obligasyon nga naka-attach anak. So, barugi na ninyo. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan. Karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Amping mo og maayong adlaw. Mana so sa ka. Hearts have been to battle, souls have been to war. Lost the will to carry on, believe no more. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Arjan. Apat sa dili ba nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Victims of Love og Stuck on You. Here we are, victims of love, looking down the barrel, sad to see the dead everywhere. Victims of love. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Naganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Liluan, Cebu. Nga tamatatampo nagdasangan nga Arjan.
baili karong gabi. Mo ba? Sige bay. Ganahan ko na da. Taan, di ka mabalibad. Sige ah, kita lang niya ta. Sige bay. Kay manangil pa sa kong mama. Ma, muadto ko sa bailihan unya, ma. Kanus aman sa na mahitabo nga mupundo ka din sa bahay, ha? Sige ka na malaglaag. Ma, sige lang good. At least nanangid ko nimo. Usa pa sad ma, ulitaw ko mo eh. Kanus ako maglingaw-lingaw day. Kanang tiguwang nako. Ang bot ni mo, Arjan. Grabe kay kakakabadlungon, oy. Hapit na lang tanan bisyo, gisudlan na nimo. Himabay, kusog mo inom. Mugamit og ginadiling rambot lang nimo ginuo ko nimo, oy, hain ka maliwat. Sagdi na lang good ko, ma. Gusto ra kong malingaw sa akong pagkaulitaw, ma. Aron, way mahay. Unya, kanus aman sa ka mauli. Sayo ra mo, oy. Sayos buntag. Bay, kinsa na babae nga nasa unahan? Nakaila ba? Sabi ba? Kana ba? Kanang gwapa kayo. Kana di ay. Hindi tom ko ni pangalan na. Mo ba? Tabangi ko nga magkaila-ila ni. Magsa? Kung taon na ka mong patabang na kung nga ikaw may expert na bayar dyan. Sige. Anisa ka? Balikon na ka. Akong duulon para akong ila-ilahon. Hi, Miss Guapa. Ako? Napday lang guwapa ron gabi na. Marag ikaw rin magkita akong nakita nga guwapa ron. Pasensya na ka. Naibaw kong presko na kay ko para nimo. Labi na kay dili ta kaila. Maayo gani kinaibaw ka. Ditaway. Abi nimo. Presko lang ko paminawon ron. Pero kung imo kong maila-ila, malingaw kang ginako. Kakampante gud nimo. Ila-ila sa taron, mahibaw kang tinuod ang akong gisulti nimo. Ako din si Arjan. Ikaw? Anita. Bayar dyan. Bay. Nalang ugli-uli ng mga kay. Buka na kay ko. Sige bay, amping ha? Sige. Ikaw po bay, pagamping. Miss, una lang ko ninyo ha. Sige, amping. Unya, Anita. Huwag ka nalingaw sa tong panagkuyog ko. Angay pa bago na ipangutana. For sure, pamaulan gini ako mapapangig ugma. Joker kaayo ka good. Ambot ba? Mugha na ram sa ning akong joke pa sa ganahan ko sa babae. Oh, Arjan. Anita. Imo mong kung gitutukan. Kanang, nana kay Uyab. Kay kung nana, okay ra gyapon. Total. Magabro mo sada. Pwede ba bang mailog? Murag dili mo gid pabalibad kay dili man ta pa istoryahon. Bitaw. Di na lang ko mag-usik-usik og oras. Ang tinuod, nakagusto ko nimo. Bisag karon na ta nagkaila, no? Gibati na kung may gusto ko nimo. Arjan, pwedeng una-una lang sa anak ko. Murag kalit ra manggod kaayo. Moingon lang unya ko nimo. Hatagi lang usa kog time para maguna-una ha. Anita, kung someday nakalahi sa karon og unya. Kung imo kong malibaran unya, aw parehas na ng istoryaha karon. Kung imo kong sugton karon, aw maura sa ng suguta. Sugta na lang gud ko. Grabe ha. Di gani pabalibad ay. So, unsa man? Isugot ako nimo? Grabe ra gid kakapresko no? Presko lagi pero istorya pa gani. Ito na mo lingawa gani. Hi, ambot. Sige, sugta lang gud ko. Di lagi ka magmahay. Sige na lang, good. Unsa? Sige na. Sa ato ba? Imo na kong gisugot? Kita na? Oo, gani. Di mo pag ipaklaro, Uy! no? Yes! Yes! Kita na yun! Ay, salamat! Uy, ayaw ko na pagsakit. Kauwaw ba yan? Uy, ayaw pa. Nalipay na kay ko. Basta baya, ha? Tingaligay mo lang kung pinuangan, ha? Tuwi ko, Anita. Maayo ang akong intensyon nimo. Dili ka gid magmahay.
Langga, gusto kong ipaila-ila ti kanila ni Mama o Papa. Dili ka bisilig Sabado? Oh, dili lang ka eh. Sure ka nga, imo kong ipailaila? Nga naman di Langga. Dili ka? Ha? Uy, ngahong dili ko taon. Kana kay imo kong ipailaila nila. Buot ipasabot nga nakadawat ka gid nako. Unsa pa man di ay, tao-tao da sa bayata. Sige lang ka. Mukuyo ko nimo sa inyo. Ma, Pa, si Arjan, akong uyab. Uy, unsa gud di Alita? Ngano gud itaw ni? Dili ba doon namin nagustuhan ni Papa para nimo? Ngano nagbuot-buot ka man? Oh, Ma. Mao gyud. Gusto ko trabaho in tawhana, ha? Magkabuhi na ba ni mo? O kung doon na magani, paigo ba aron matagal kanyang mayong kagmaon? Pa. Buwagi na tawhana, ha? Doon namin lang gusto para nimo. Buwagi na siya. Langga, sorry ha. Sorry sa gipakita nila Mama o Papa. Doon na sila nagustuhan daan para nimo lang ka. Ang tinuod lang ka. Oo. Pero wagit ko'y gusto. Maong ako rin na silang sakay-sakayan. Nya. Wa sila gusto na ko. Unsa may desisyon nimo? Arjan, love ti ka. Og dili ko gusto nga magkabuwag ta. Sa ato pa. Dili kami kigbuwag na ko. Dili, Arjan. Dili ba itabong makigbuwag ko nimo? Bisan pag badlungon kay ko. Bisag unsa ka pa. Dawat ti ka tungod kay mahal kaayo ti ka. Anita. Ay, abibiyan akong niyunong nakarani, oy. Naibaw si Anita, ni? Ay, sabi. Bay, nakadungon ko na siya ng mga istorya-istorya. Pero, di ba ko na siya mutuo? Gabi, no? Saligigis Anita ni mo. Ako na sabi. Gano'n. Ako sabi. Ay, pagkawa ng aso ha. Di ba us Anita, bay nga, iyata din sa amo. Oo, bay. Ako itong giingnan. Mong dali ka na. Kay, tigalig. Tigalig ko niya. Maabot na to ron. Ako na sabi. Nagyan mo eh. Amo, pagi ko mo man. Ay, kami na sa... Manakag-reverse. Arjan? Anita? Nagunsa mo? Anita? Kuhan ka na. Kinuo ko! Tinuod yun na yung mga istorya-istorya. Anita. Ano ka ron? Ikaw naman mismo ang nakasaksi. Suman, buwag ako ni mo. Mauna na ka problema. Kay bisan og ako na mismo ang nakasaksi. Dili ko gusto mawakan ako, Arjan. Mahal kayo, tika. Thank you. Hatagin ako chance. Saan ako magbagko na gid ko. Arjan. Oh. Arjan, ngano ni ata din eh? Nangga, mahal ti ka. Ug kung unsa may bunga sa atong buhaton ron, andam kong manubag sa akong responsibilidad ni mo. Arjan. Anita. Arjan. Unsa? Mabdus ka? Oh, Arjan. Ha! Yes! Amahan na gid ko! Unya, unsa may plano nimo? Sultihan tang imong gidikanan bay nini. Bahalag unsa ilang isulti nako.
Basta kinarong ning ako nimo. Arjan, O niya, unsaon ta man na nga naa naman daay na. Napadimi mahimo ana. tinuod ka, ma? Sa ato pa. Pasagda na lang ninyo, ma? Ma'am, sir. Oh, tinuod dili ko dato. Pero isaan ako nga dili ko gid pagutman ang inyong anak. Amo nang nauman ha, Arjan. Total, daan magida. Wa kami mahimo na. Ang amo lang, tarong nga gyud ang among anak. Isaan ako, sir. Ma'am, salamat kayo. Still cannot believe the victims of love not Human ato hitabua, nakalarga ko Japan para manarbaho. Igo lang nga nakatigom-tigom sa kugamay aron pagsugod sa bag-ong kinabuhi kauban si Anita ug sa among unang anak. Karon, tulo na kabuok ang among anak ug mga daggo na. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao na mga hikalang kaagi ni Arjan nga taga Liluan, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit karigalohan, Victims of Love. Ingon man, stuck on you. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time to come on home. Guess I'm on my way. Ang mga kaagi kibata no doa sa radyo ni Jelly Haka, o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, digan salamat sa inyong pagpamina. Used to be so easy, used to be so good.